Daghang salamat sa ato mga facilitators nga mao'y naghalad og awit nga naguluhan gihigugma ko si Kristo. Dini kagabion, mga batanon, mga campers, mga igsoon. Ang awit nagpadayag sa atong gugma diha kaniya. Kung kita mahigugma sa atong Dios, kinahanglan dunay mga pamaagi o dunay mga kondisyones aron mapakita o mapadayag nato nga kita nahigugma gayud sa buhi nga Dios. Kaya ang buhi nga Dios usab nagpadayag sa higugma nato. Number 1 atong naangkon ang kinabuhi hangtod karon og maayong panglawas. May gabi tanan. Warag kuwang to ba? Pagaling man hapon uban. Good evening, campers! Good evening! Yun sana. Sa dili pa tamadto sa atong hiniusa nga pagtuon, doon napatay mga tulo ka mga pagtun-an gikan karon og kutob ugma. So ayaw mo katakas, ha? Kinakong dagway karon na niyo makita-an. Sunod nga mga F-camp lahi na po niyo makita-an. Ato sa ta sa atong short quiz. Andam na yung mga papel? Hangtod nga ang tanang katawhan sa Ginoo mablank. Sumala sa Pinadayag City, versikulo 2:3, dunay unsay buhaton sa dili pa dili pa dagmalan ang yuta, dauton ang yuta. Sir Eco or Sir Delta palihog diri ba kay way atong stick kuan. Ang upindot diri. Kasi maka-assess palihog. Thank you. Ang atong pagtuon kagabion mga anak naguluhan og ang timaan sa matuod nga paghigugma sa Dios. Kitang tanan nahibalo na kung unsa ang timaan nga ang Dios nahigugma nato. Kay kitang tanan hangtod karon nakabaton sa kinabuhi nga iyang gigasa dinhi nato. Nga hangtod karon kita nag-enjoy sa kaayuhan gikan kaniya nga bisan gani nga wala kita makaila sa nagaging panahon sa Dios. Wala ta magseryoso sa pagpalagad kaniya karon na seryoso ta tungod aning gihimo nato nga F-camp. Busa in return aning kaayo kaluoy sa Ginoo nato unsa man pud ang atong ipakita nga timaan nga kita matuod gayud nga naghigugma diha sa atong Dios. Mao ni nga atong hisgutan nining matahom nga kagabion. Sa buhat 2:37 atong tautson ni dinhi. Tapos ang paghinulsol unsay sunod buhaton sa tao. Sa dihang nasay data sa pulong sa Ginoo mahitungod sa maayong balita. Mahitungod sa malabot ining kalibutana. Mahitungod sa pagabuhaton sa mamilunda ining kalibutana. Mahitungod sa pagbalik ni Kristo. Ang tao kinahanglan gyud nga maghinulsol. Katong wala pa maghinulsol. Nag-ingon dinhi. Og sa ilang pagkadungog niini, gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles, sila nang atuanan nga nag-ingon. Mga igsoon, unsa may among buhaton? Ang mga katawhan nga gimensahian ni Pedro sa ilang panahon, nakabati aning mensahe nga gidala nato karon dinhi, mahitungod sa mananap mapintas, mahitungod sa pagbalik na Kristo, mahitungod sa pagdawat sa iyang pagsakripisyo ngadto sa Kalbaryo sa cross, sa pagbag-o sa ato magkinabuhi tungod sa grasya nga gihatag kanato nga ang depende nato kung modawat kita niini. Nag-ingon dinhi. Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasuluan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Maghinulsol ta.
Gisakitan tas mensahe. That is true. Kami sa una sa Pilipinista, unang Bible study sa akong tatay ug nanay, gisakitan sila. Kay dili si nanay makabiya sa kuwabutan, kay lami adubuhon. Bible studyhan sila kutro. Admitido, sometido, pero dili convertido. Dili gyud mabiyaan ang bisyos kalibutan. Sa bautismo. Nagingon din wala ba kamo mabalo makitang tanan nga gibautismuhan ngadto kang Kristo Jesus, gibautismuhan man ngadto siyang kamatayon. Ang pagkamatay ni Jesus sa cross, kun dawato nato ang santos bautismo, sabada nga kita gilansang kauban ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. 4. Busa pinagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon. Aron nga mayon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mapatay, pinaagi sa himaya samahan kita usab managawi diha sa kabag-os kinabuhi. Kun magpabautismo ta, kun maghinulsul ta, magbag-utas atong kinabuhi. Versikulo 10. Sa iyang pagkamatay, siya namatayng dayon ngadto sa sala, apan sa iyang pagkabuhi, siya nabuhi ngadto sa Dios. Kung kita magbag-os kinabuhi, magpabautismo, ilubong nato ang atong sala ngadto sa dayon. Mauna ang grasya nga gitunon sa Ginoo nato nga kung dawato nato ang mensahe sa maayong balita sa kaluwasan, gidawat nato kini siya, magpabautismo ta, sa dihang bautismohan ta, tangtangon ang tanang mga sala sa dayon ug sa pagtindog nato wa nay atong mga sala. Mauna ang grasya nga gitahatanyag sa Ginoo nato. Nga kini nga grasya dugay nang gitanyag sukad pa sa wala pa makasala ang tao gipreparar ng daan ni Ginoo. 11. Busa kamo usab kinahanglan manag-isip sa inyong kaugalingon nga mga patay na ngadto sa sala apan diha kang Kristo Jesus, mga buhi kamo ngadto sa Dios. Sa pagtunlob nato sa tubig sa bautismo, pagbangon nato namatay na kita sama kang Kristo ug ang sala namatay na nga dayon ug pagbangon nato nabuhi kita kauban diha kang Kristo. This is a symbolic scriptures nga naghisgot lamang, nagtandi, naglambigit sa tao ug sa kamatayon ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. Kaya nga naman, tungod kay si Kristo, mao ang katapusang halad inihaw. Nahibalo ba ka mo? Mangutana ko ini mga Adventista, kano sa nasugod ang investigative judgment? Usa man ang investigative judgment? Ha? Usa man ang investigative judgment? Ang paghusay o paghukom sa atong mga kasalanan. Kung sa husgado pa karon, gitawag na siya og kining unsa? Kaso. Magkinasuhay. Ang tao nga modawat sa santos nga bautismo sa iyang pagbarog gikan sa lunangan sa kasalanan ug nahimo siyang bag-o ng Kristo, siya nakadawat na pagsugod sa hukom investigatiba. Nagsugod na nga naman. Sumala pa sa ato pagtunin sa diha nga ikaw ning bango na bag-o ng kinabuhi, nagsugod na pag-record ang manulunda sa imong mga binuhatan sa handumanan. Libros kamatayon o libros kinabuhi magdepende kung unsa ang imong pagbuhat, pagkinabuhi, samtang kita nangalagad diha sa Ginoo. Ang investigative judgment, mga bata, mga anak, giluwas kita gikan sa kasalanan sa dihang ngit-ngit pang atong kinabuhi, wa pay Kristo, wala pay Dios na nagpuyo nato. Mao na ang pasabot sa gitawag investigative judgment. Gitawag na siya og justification by faith. Na-justify ang atong mga sala tungod sa grasya, pagbangon nato, luwas na ta gikan sa tunglos kasalanan nga kauban nga nadala sa atong maginikanan nga si Adan ug si Eva. Pagtindog nato, nahinluan na ta o magsugod na ang hukom investigatiba, i-record ng atong mabinuhatan. Og niini nga procedure,
Sa first stage sa kaluwasan na humanata sa justification by faith, ang process nato na anata sa gitawag sanctification by faith. Usa man ang sanctification, nining panahon na sukdo na atong pagtuo kung unsa ta kalig-on, unsa ta kaluyal, ug unsa nato paghigugma ang atong Dios. So karong panahon na ang mga Adventist nag-process sa sanctification by faith. Why? Kaya kung makasala ta, mangayo tag pasaylo, kay kada adlaw ta naglabas atong biste, kay aron pagbalik sa Ginoo, putli ta. Og maghulat kita sa katapusang stage kas kalawasan nga gitawag og glorification by faith, nga dinhi na ta mapuyo dining kalibutan na muadto ta sa langit, kahimayaan atong puy-an na panahon na hingpit na ta. Apan karon, ikaw nga modawa sa tos kabautismo, dawaton pa nimo ang justification by faith. Hampan pa kita mosulod sa musugod sa hukom investigatiba. So ang Adventista na daang, na Adventista na nagpadayo na ang atong kaso karon. Nga naman, doon na kita Diyos nga manlalaban nato sa langit nga si Kristo, nga napakamatay sa cross, nga ato karon sa balaang balaang dapit dito sa sanktuaryo, nga nangatupang sa amahan, nga kung makasala ang tao nga nagbabautismo, makalapas sa kasuguan, o na mayon Ginoo, nakalapas ko, pasaylo ako, mayon si Kristo, akong amahan, pasaylo si brother, so-and-so, kay naghinulsol tungod sa akong dugo, hinloi siya. Mauna ang itawag hukom investigatiba. So, ang hukom investigatiba, nagpadayo na karon og hangtod nga mo balik si Kristo. Pinasikan sa atong mabinuhatan kung unsa atong pagkinabuhi. Og sa pagbalik ni Kristo, dili na siya matawag nga hukom investigatiba. Unsa naman? Executive judgment. I-execute na gyud, ipahamtang na ang silot. Karon si Kristo man lalaban pa. Pagbalik niya, maghuhukom na. Mo na ha? Hinauta na sa brief nga gamay nga kining informasyon may tungod sa investigative judgment. Ang tanan nga modawat sa tos bautismo sa pagbangon niya gikan sa lunang sa kasalanan o nagkinabuhi niya kang Kristo bago nang kinabuhi, magsugod na pag-record ang kirupin sa imong mga binuhatan. Kung ibutang ka ba sa katapusan sa panahon sa basahon sa kamatayon, uto bang imong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Nagpadayon ang kaso nato karon. Wa pagyod ang gitawag ay pag-execute sa ato nga kaso. Padayon ta sa pagtuon. Mateo 3:15-17, kinsa ang palig-ingnan nga atong sundon sa bautismo? Dunay gihimo nga sanglitanan diha sa Biblia kung unsaon ang pagbautismo. Kaya ato nga matignan sa itong palibot, bisan kining dili pa mga Adventista, hibalo mo kung unsang sistema sa bautismo sa lain nga pagtulunan. So siho nato ni na panig-ingnan. Si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon kay ang angay kanato ang pagbuhat niini aros pagtuman sa tibuok nga pagkamatarong ug siya mitugot na lang. Sa Mateo kapitulo 3, kung nakailabo ni Juan Bautista, si Juan Bautista, unang nga natawo kang Kristo. Kay siya ang gitawag na Elias nga nag-andaw sa dala ni Kristo naghinlo. Si Juan Bautista itong panahon na ng bautismo po na po siya mga disipulos manununod. Dito pa yun sa suba sa Jordan, nakatagbo si Juan Bautista o si Kristo. O niya mayon si Kristo ka Juan Bautista, Juan, bautismuhi ko. Ningon si Juan, dili ko. Dili na ko kaya nga akong bautismuhan ang akong agalon. Apa ningon si Juan Bautista ang si Kristo, gikatugot lang kini karon. Aron sa kuno? Aron sa pagtuman sa tibok nga pagkamatarong. Busa si Juan Bautista ning sugot na lang nga bautismuhan si Kristo. Sa 16, ug sa nabautismuhan na si Jesus, siya mayawas dayon gikan sa tubig ug tanawa. Nabukas ang kalangitan ug iya nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon og salampati ug mipahiluna kini sa ibabaw kaniya. 17.
O ganya karon, usa ka tingog sa langit nga nagingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga. Kaniya may kalipay ako. Hinumdumi mga anak, hinumdumi campers, mga batanon, nga sa imong pagdawa sa santos nga bautismo, sa imong pagbangon, dunay tulo ka mga butang nga atong madawat. Una, bautismo sa tubig. Ang bautismo sa tubig na dawat ni Kristo o sa magpabautismo gikan sa nagbautismo o ni Juan Bautista. Nga mao ang representasyon sa paghugas sa mga sala o ilubong kini ngadto sa tubig sa dayon o magkinabuhi kitang bangko. Ikaduha, san bautismo na dawat usab ang usa ang balang espiritu. Si Ginoong Hesus sa pagbarog niya gikan sa tubig, naablihan ang langit ug may kahayag na misidlak ug daw sama sa Espiritu kining salampati ang Espiritu Santo mitugdong dito sa iyang uluhan. Ug mayngon ang Dios, kini ang akong anak nga pinalangga na kaniya may kalipay ako. So sa batag usa nato nga nidawat sa santos nga bautismo sa pagbangon nato gikan sa lunangan sa kasalanan, ang kalangitan moingon, kini ang akong anak nga pinalangga nga kaniya may kalipay ako ug magsugod na kaninyo pagiya ang balaan nga Espiritu Santo. Mao nang ikaduha nga madawat nato. Ikatulo, mao ang bautismo sa kalayo. So kung bautismuhan ta sa kalayo, sunog ta. Si Kristo human sa nabautismuhan, gibautismuhan sa kalayo. Gidala siya ngadto sa kamingawan, nagpuasa siya, ug dito sa kamingawan nag-antos siya sa unsa pagsulay sa yawa. Gitintal siya maayo sa yawa. Gani sa dang gibati ug gagutom si Jesus moingon ang yawa, ana ay bato himo ang pan. Apan sa tubag ni Jesus, nasulat na, ang tao mabuhi dili pinagi sinapay lamang, kundi sa matag pulong nga mga gula gikan sa baba sa Dios. Busa kita nga nabautismohan na, ug kamong bautismohanan pa, ang ikatulong nga madawat ninyo mao ang baptism of fire. What is the baptism of fire? It is symbolical. Nagpasabot ka na nga ang baptism of fire mo sa dihang midawat ka na sa santos nga bautismo sa imong pagbarog sa paglalagad sa Ginoo, magsugod na pud ang mga pagsulay, ang mga tentasyon sa imong kinabuhi. Ako nalipay ko kang Sir John Mark ba to? Ha? John Mark. Nga sa iyang pagabatanon, nga luyo sa ilang impluwensya nga iyang gigunitan, dili basta-basta sa Kristan. Unya, iyang gidawat ang santos nga bautismo nga wala gid mahibalo iyang ginikanan. Ning barog siya ug nagsugod ang paglutos niya sa pagkaon, sa relasyon, sa emosyon, nangawala iyang mahigala, nangawala iyang mga suod nga mga kaubanan sa trabaho, tungod kay naglahi na sa pagtuo, gisulay, gitintal si Sir John Mark, apan survive siya 9 years until now, nagpadayon sa pagwalagan sa Ginoo. The baptism of fire, it means nga kita alig-igon, nga kita sulayon, o kita tintalon. Hinumdumi mga anak, lahi ang tentasyon, lahi ang pagsulay. Ang pagsulay, mo na mga problema nato adlaw-adlaw. Nga usay sukdo ng atong pailog, nga usay sukdo ng atong kinaya, nga usay sukdo kung asa ta kutob magpaubos. Ilabi na gyud sa pinansyal ug sa material ng mga problema, mo na pagsulay. Apan ang tentasyon lahi mga bato kining ato karon mga millennials. Nga ang bautismo ko no, dili patungahon, dili ibalik, kung dili katubag sa sakto, ibalik og tudlog. Ang ingon ko sa pastor, itudlog, pak. Pagtudlog, balik. Pangutana, kung sa imong nakita. Og di ka katubag sakto, ibalik na pud kang adto. Pangutana po, nakita ba kag langit? Unsa ba kita imong langit ug sa ilong tubig? Binuang na siya nga pagkasulti. Apan gihimo na siya nga ehemplo sama sa pagbautismo ni Jesus nga ang tibok lawas lumsan sa tubig aron na ato tanang mga sala symbolically mga wagtang Sira po katawas pastor. Ni Jesus. Mura ginatawaan ni kuan ba Willie. Unsa ang kalugan hitungod sa Wawawi. bautismo? Pastor nga naman kita pastor nga tagamay ra mas funding Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo,
usa ka bautismo. Medyo may debate ni gamay mga batanon, mga kaigsunan. Halimbawa ako, nabautismuhan ako sa lain ng pagtulunan nga karon mag-adventista ko, magbautismo ko. Dili na ko dapat magbautismo. Kaya nag-iuman diha, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, ug usa ka bautismo. Niya ang tubag ani mga adventista nga batanon og sa mga kaigsuonan nga wala mahibalo sa tubag nga radyon. Nag-ingon diha sa Efeso 4:5, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, ug usa ka bautismo. Yes, that's right. That is precisely right. Tukya lang dayon. Naba kay Ginoo. Oo, usa ka Ginoo. Kay Kristohanon man ta, atong gibasa pareho Biblia. Sakto, usa ka Ginoo. Pag-ingon nga, usa ka bautismo. Oo, parehas ra. Kay gituslo pag po sa tubig. Immersion man. Pero uban dili to mao samot nga dili mao. Kay katong sablig-sablig ra, katong bubuan ra ang ulo, o katong pagkanon ra asin. Dili to mao nga bautismo kun dili immersion ang dapat. So parehas gapon. Arita sa pagtuo. Usa ang pagtuo nimo, Brad? Sa nagpabautismo ka, unsang adlaw mo gisimba? Domingo, diha ka na sayop. Kaya ang tinod na pagtuo, adang ipapahulay sa pado ang tinod, sayop yung pagtuo, busa kinahanglan, magpabautismo ka og otro. Means to say, nga lahi ang pagtulunan nga imong hibaluan, nga imong angay tuhuan. Busa, need yun nga magpabautismo ka pag otro. Juan 3:5 ug 23. Unsa ang dangatan sa tao kung siya dili magpagkatao pag-usap? Na. Nahibalo na mo sa kamatuoran mga anak, mga campers. Nahibalo mo sa atong iskutan nga mapagtulunan dinhi matag adlaw matag gabi. Naana na nimo. Naana na sa imong utok, di nimo wala. Gawas kon madawat ang imong utok, ang atong utok ug mabuang ta, siguro balimta nato. Wa na sa atong kagulingon. Apan samtang normal ta, kining imong nadunggan ron, kining atong natunan ron, mahinumduman nato. Sa 3:5 sa 1:3 dinhi. Og si Jesus mitubag kanila sa pagkatinud pagingon og kanimo. Gawas kon ang tao igaanak pag-usap, dili siya makita sa gingharian sa Dios. Mao ni purpose nganong magpabautismo ta. Daghay katawag sa ngalan sa Dios, apan wala pa siya makakita kuno sa gingharian sa Ginoo. Nga naman, usa ka tawo nga si likod mo, ilado nga tawo sa kining Jerusalem, siya taas opisyal sa Jerusalem, usa sa mga membro sa Sanhedrin, usa ka tawong dato, ning doon ka Ginoong Hesus sa magabi wala sa adlaw kay maulaw siya nga usa ka tawong kamahanan, tawo nga influential, moduol kang Kristo nga yano lamang. So sa tago, miduol siya nga tong Kristo gabi ug mingon, agalo na. Kung saon man nako nga maluwas ko. Mo nagisulti ni Hesus. Sa pagkatinod, ako mayong kanimo. Gawas kung igaana ka pag-usap, dili ka magita sa gingharian sa Dios.